Masubsob og higpit karon ang seguridad nga gustong ipatuman sa Mantawi City Police Office sa nagkalain-laing establishmento nga nahimutang sa Dakbayan. Ano ang report ni Mark Rigi Apelia? Gahapon, nagigtigom ang mga opisyal sa Mandawi City Police Office sa 18 ka mga security officers gikan sa mga establishmento. Gilangkuban sila sa mga security officers sa mga mall o grocery store. Sa tigom, gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandawi City Police Office nga natukiusab ang 66 ka mga kaso sa pagpangawat sa miaging tuig. Lakip man niini ang mga kaso sa shoplifting. Laing gipahibaw ni Villaro nga menos ang crime rate sa miaging tuig nga adunay 4,194 itandi sa 4,420 ka mga kaso sa tuig 2022. Apan gitataw sa tigpamaba nga ang focus sa pakigtagbo sa MCPO sa mga security officers gahapong adlaw mao ang pagpasabot sa mga kaimportante sa seguridad sa sulod sa mga establishmento aron kalikayan ang shoplifting. Gipahinumduman usab sa MCPO ang mga security officers ang kaimportante nga adunay CCTV ang mga balay patigayon. Shoplifter, makaingon siya nga ay dilitan dire kay grabe ang pantay guards na dire na ano yung mga kuan dire ka ng mga CI or dire may mga CCTV sa area walay kuan dire na mga CCTV na-aware po ba ang mga shoplifters nga dili na sila mga awat diyan nakita. Samtang sunod nga tigumon sa Mandawi City Police Office ang mga security officers sa mga business establishment sama sa mga bangko o pawn shop. Kauban si Clans Gabutin ug Rod Prado, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak.